Uy, gimo si Jenny man atong gipangita dili mandamang. Nay, ako lamang kung gitan-aw diri basin nasangit. Nawala lamang gani itong kalit, masangit bida ito. Na, basin ra gani no. Na di man kasabot. Namasin da gani ta basin nasangit pagwala. Asa dito nawala di ay? Nawala man sige naman ta pangitan ni oy na. Dito ramang gud o pagkuan kinawala rig kalit. Wala po din mo gunitin takuwi di ay aron dili siya mawala. Wala oy, mapil pa lang ko kawala din ako kabalik. Nalagutan ni oy na. Kitawa pa unta ko nimo dayon para makawis po kong apel na wa po hangol po kaayo siya ra po. Dugay man pod kayo ka. Mali man pod good kayo kung nawis kwarta unta to. Magwis lagi ka kwarta pero 5 ra po. Dili oy, $100 million man akong iwis. Sa mukha ni oy asa man to nato pangitaon oy na. Gigutom na biya ko. May ganing na ako yung biskwit. Dami pa akong biskwit. Nakunsa ka dira? Nagpaon, gigutom naman ko. Tagay ko na ko. Gamay naman ganing ni isa. Magaling kabuok. Sige, gutom na mabug ko. Asa may chocolate Nagitilaan naman ni mo. Gabasa pag yun kaarti ang binabi. Ay na lang oy na. Tara, bungitaan na si Jenita. Tara, ikaw piyatagan, ikaw pa mag-arti-arti. Kini bas na diri sa ilalim sa dahon. Wala man oy. Asa ka na ato si Jenny no? Makitaan lagi na ako to si Jenny ron. Mag-wish ko oy. Asa ka to no? Dito daw. Hala, ala! Uy, gimon, nakita na ako! Hala, oo! Tara, mag-wish dayon ta! Tara, gimo! Dili na nato ko ano no? Sige, dili na Unsaan man to? Nga ako raman to siyang gisipaan, yung gawa sa galit. Sige, ato lang sipaan. Ali! Sige, butan na. Sipaan na to. Sige. 1, 2, 3, play. Hala, lagi mo! Hala, kuldap yan. Yung gawas na si Jenny, Nagigda lagi na siya. Natulog. Ato na natuon. Tara. Napukawad ako kuldap yan. Hindi ko, kisabaan ta. Di ta makawis. Tulog man. Sige na para makawis ta. Sige. Hoy, Jenny. Hoy, Jenny, mataba kay mag-wish me. Hoy, Jenny! Kinsa ba sige pamuka sa kwa sa muka na eh? Mag-wish me ba? Kabalo natulog ang tao Kamu ba? Nakadog na suko. Nakadog ka na. Ayaw ba?